Tubig! Kinagisinggit sa mga taong nawadan og tubig sa mga apektadong barangay din sa Dakbayan, Sugbo. Taas ang linya sa mga tao nga bit-bit ang ilang mga containers nga misugat sa tangke sa MCWD nga nagatulog supply sa tubig sa barangay Sambag 1. Ano yung exclusive report? Naabtan na mo kini mga tao dala ang ilang mga water containers daplin sa kasada sa barangay Sambag 1 ning Dakbayan sa Sugbo nga nag-atang sa water rationing sa MCWD. Nawasan sila diha miabot ang water tanker nga nakapahupay sa ilang gibating kainit. Nag-iyahay og salod ang mga mulupyo sa ilang masudlanan sa tubig. Kutob sa mga butang nga masudlan ilag yung gipuno. Ang uban, way mga dagkong sudlanan, mga botilyas mineral water na lang. Sa gyud ka kuan gyud lisod kung may tubig? Lisod doy ang CR. Hugo kayo. Saon man ninyo nga makakuan mo maigo yung tubig? Manglaba, mag-isang banlaw na lang. Gamit na lang. Maligo, isa ka balde. Paedyo kayo. Maligo, pila ka balde? Usa na lang. Apil ako sa kabulay ligo ani. So inani na ang problema sa tubig diri sa Dakbayan sa Sugbo. Kon kaniadto dito las kauluhan ato makita ang yun ni kataas sa linya sa mga tawo nga walay tubig. Matod pa gani sa uban, unsa to? Ahay mas palabihon nimo, walay kuryente o way tubig? Palabihon? No. Walay kuan, may kuryente. Pero basta na tubig, kayo di mi kaligo. Di ba, manimaho mi kuya, loy kay mi. Tagaitan mi tubig sa Arhelia, palayag lang dyan. Bintaha katong daplin sa kasada apan ang uban nga taga-sulod mag-antos gyud sa pagbitbit sa ilang tubig. Ang tinun-an nga si Joy nga gikan pa sa Zimbabwe ug nagtungha sa Sugbo mitug-an nga ibalik-balik na lang nila pagsulob ang ilang mga biste kay wa na may tubig nga ikalaba. Makaligo na lang kuno sila usahay sa mahigala tungod kay taod-taod na nga walay agas ang ilang apartment. We need to go to school, wash our uniform, and also shower, but we can't shower because there's no water. Ang Sambag 1 usa lang sa mga barangay nga way agas sa tubig ug gilasyonan sa MCWD. Una nang nahubsan sa hingpit ang Buhisan Dam nga mao'y nagsupply sa uptown area sa Cebu City. Samtang ang Haklupan Dam inay usab nga nahubsan. Ang gisaligan sa MCWD ang ilang groundwater source alang sa mga konsumidor. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.